The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 112, verse 7, He shall not be afraid of evil tidings. His heart is fixed, trusting in the Lord. Isaiah 43, 1 and 2. But now thus saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by thy name, thou art mine. When thou passest through the waters, I will be with thee, and through the rivers, they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. Ezekiel 34:28. And they shall no more be a prey to the heathen, neither shall the beast of the land devour them, but they shall dwell safely, and none shall make them afraid. Proverbs 1:33. But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. Before we start our Bible study ning adlaw, ato dayong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 kung gikinahanglan man, the rebound technique, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawala kanimo dili magtotoo, ang imong buhaton dili ang sugid. You are not to name your sins yet, but to use your free will, God-given free will, so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 says, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Jesus Christ said that. So, karon mag-andam ta sa atong tagsatag sa kakalag, pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw. Salamat sa imong pagdala ka namon ning dapita sa mga usapa, aron kami makapadayon ning among tulumanon sa pagpakaon sa among tagsatag sa kakalag, aron kami makakabot niya ang among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong nga diin among maangkunaon niya ang katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa panalangin, katakos sa paghigugma, in short, katakos sa pagkinabuhi. Salamat to Dios nining tanang grasya nga among ipahimuslan. Bani kami karon pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa tanan nimong kamatuoran, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga suki ning atong ministry o kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Well, pag kita magadupot sa atong tunanan, the only means of salvation. While laing paagi
nga ang tao maluwas. Pinagi lamang sa gi andam, gipahiluna, gitanggana, ug God has set this up. The only way to get saved is by faith alone, in Christ alone. So, mao kining mga kaayuhan nga itong naangkon. Human nato dawatas Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas. Just, you see, yano kayo ang kaluwasan. Dilibot ang Diyos nga malibog ang tao. Yatagan kita niya ng yano, direkta gayod, nga kaluwasan ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Wa ka na mausab, dili na ka na mausab, dili na ka na mabakwi, hangtod nga ang tao makaamgo niini. Busa, mao kini ang itong mga benepisyo, mga kaayuhan nga itong na angkon, human gyud. Itong atong paghimo sa labing mayno na hilungdanong desisyon sa itong kinabuhi. Ang atong desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga atong maluluwas. Kita na dugtong na. Kita mismo gipunit sa Espiritu Santo, hiusa kita kang Ginoong Jesucristo hangtod. That is union with Christ. Kini nahitabo, pinahagi lamang sa pagbautismo sa Espiritu Santo kanato. Kunya, gawas pa niini, nakadawat kita og kapatan ka mga butang, irrevocable things. Atong nadawat, dungan gyud atong higayon, nga atong gituuha sa Ginoong Jesucristo. Kunya kita na matarong na, gisuluban na kita sa pagkamatarong sa Dios. Kung ang Diyos nga mahan mo tanaw ka nato, dili na ta mga hinukman, kung dili na nga matarong na. Gawas pa niya na, gisuluban na kita sa kinabuhing dayon. Kung dili na ka na matangtang hangtod sa kangturan. Ang atungan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Kunya, nahimo na kitang anak sa Dios. Nahimo na kitang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Nahimo kitang mga magtutuo, mga Kristohanon, mga natao na pag-usab. Ang atong appointment with judgment is canceled. Natangtang na. O kita gilukat sa mahal nga dugo ni Ginoong Hesukristo. Now, human kita maluwas, of course, human kita mituo kang Ginoong Hesukristo nga atong maluluwas, dili kay kutob lang diha. Because that's a big question mark. After salvation, what? What's next? Unsa may atong buhaton? Magsige ba lang tag simba o sa pagtuos bulong sa Dios ug sa diha? It's specific nga mando sa Dios nga human ka maluwas. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Kaya ron ikaw makatuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Dili ka makatuman kun dili ka magatubo sa imong kalag, dili nimo patubuon pinagis pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Kay sa imong pagpadayon niya na, imong yung makabot ang imong tumong, your goal, which is spiritual maturity. O may puruhan ka nga ikaw mahimong mananaog nga magtutuo. Ang mga mananaog nga mga magtutuo, winner believers, they reside in the power sphere of God. Ang gitawag nato operational divine sphere. So, they are residing in the DD, operational divine sphere. Ana sila pulong sa Dios diya sa ilang kalag. Nakalampas na sila sa 8 ka momentum tests. And they are spiritually mature. Na sila capacity for life. They have fulfilled the protocol plan of God. O ilan ang gihimaya ang Diyos. O sila aduna na gitawag o historical impact
So sa Grigong pulong sila nahimong nikao, overcomers, winners, agathos. O mao kini ang atong tumong ingon nga mga magtutuo. Apan kadtong mga negatibo, way pagtagad sa pulong sa Dios, way gugma, way panahon nga ilang ikagahin, walay pagpanumbaling, way tinguha, way gugma. Walang. Ang ilang kinabuhi, sama ra gyud balik sila sa ilang kanhi nga karaang kinabuhi. Their old self. So dili na sila mailhan nga magtutuo. Apan ang tinuod magtuo sila. Ila kung gituuhan sa Ginusto nga manluluwas. Apan ang ilang kinabuhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, wa matunong, wa mahiluna sa plano sa Dios. Therefore, kay mga anak man sila sa Dios, disiplinahon sila sa Dios. Whom God loveth, He chasteneth. So, mao ni mga loser believers nga tuwa sila magpuyo, dili sa dapit nga may gahom sa Dios, kundi dili katong dapit nga may gahom ni Satanas. Gitawag na ito mga CDs, Cosmic Dynasties 1, which is arrogance complex, o CD2, which is hatred complex. Kininduhagon ka mga cosmic dynasties, they interlock. And then, kini sila gitawag mga ulipon ni Satanas. Kay sila dumala man lang sa ilang kinayang makasasala. They are functioning and motivated by evil. All of them will only lead to evil. Kini mga maayong binuhatan, mo man ilang gipakadakan, aron guluhay sila maluwas. So, di man wa sila makaamgo nga kitang tanan mga magtutuo must all appear before the judgment seat of Christ na ng 2 Corintios 5:10 o makaako kabag tawgon og kaaway sa cross, enemies of the cross, Philippians 3:18. Mao na ang mga di magtutuo, no. Ang mga magtutuo, mga negatibo, they are loser believers. Losers. Sa Grigong pulong, fulos. Pasabot sa fulos, useless. Way gamit. Way pos. Mao na. Sangay-sangay yun yung fulos ug way pos. So mo ka nang pagulagway kanimo nga kitang mga magtutuo ana ay kapilian buot batang magtubo sa atong kalag o dili. We still have that freedom of choice. But with that freedom goes responsibility. So mo na nga ikaw nga di magtutuo samtang sayo pa, it's not yet too late, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. The Word of God says nga ang atong kalag sa tao, immortal, dili na mamatay. Ang kalag sa usa ka magtutuo, muadto sa langit, or raptured, whatever comes first. Duha ra man ang atong paabuton, niini nga atong ikaduhang bahin sa plano sa Dios, while we are believers in time, either we die physically, kuhaon ta sa Dios, or the rapture. Depende unsay muna. Depende sa timetable sa Dios nga hingpit. So kita nga mga buhi pagkaron atong pahimuslan. Kining grasya sa Dios na sa atong atubangan kini gisangkap sa Dios, tagana sa Dios kaniadtong wapang tanan. So timan ni nga ang kalag sa usa ka dili magtutuo, the soul of an unbeliever, muadto kini sa gitawag og torments sa in English. Nanas Lucas 16:19-31, gikan sa torments, muadto siya sa great white throne judgment. Dakong puting tronos paghukom. Basa ang Juan 5:28-29, yes, pinadayag Kapitulo 20, versikulo 11 at 15.
O ang maong dili magtotoo, ibalhin siya gikas sa torments ngadto sa Great White Throne Judgment. Now, timan ini, ang mga dili magtotoo nga buhi pa dinis kalibutan at the end of the millennium, human sa usa ka libo nga literal kining usa ka libo nga tuig nga pagdumalang ni Kristo dinhi sa yuta. Kining mga di magtotoo who are alive on the earth at the end of the millennium, balhinon kini sila straight from the face of the earth ngadto sa Great White Throne Judgment. Kung didto sa puting o dakong puting tronos paghukom, only unbelievers will be there. Mga di magtotoo ra ang atua dito. Og ipakita nga ang dili magtotoo, iya magisalikuay si Kristo ingon nga manluluwas. Mao kadtong ilang nabuhat nga sala nga dili na mapasaylo. They committed the unpardonable sin. Mao ka na hinungdan nga nga ngan sa di magtotoo wa masuwat didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Wa. Ug busa gikan sa Great White Throne Judgment, ang di magtotoo itambog na dito sa linaw sa kalayo nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga demonyo, Mateo 25:41. O paminaw nini, didto ang dili magtotoo mapaig gini will burn, masunog forever in the lake of fire. Kita nimo? As we have seen from Revelation 14:9-12, ang pulong sa Diyos na kanayon, they have no rest day and night, and the smoke of their burning ascends forever and ever. Kini nagkaulugan, not only are they going to be alive forever, dili ni sila mga wagtang o they will not be annihilated, and they will never be delivered from that condition. Wala gyud pagka-eskapo nila. There are two terms nga gigamit dinhi sa pinadayag 14:9-11 that we have seen that kini nagulagway sa eternality of the unbeliever, burning in the lake of fire. One is, it says, they have no rest day and night. Sa laing pagkasulti, day and night means magpadayon kini. It continues on and on and on and on ad infinitum. Wanay kawanan. O ngayon kaduha is actually more emphatic sa diyang nagaingong kini, the smoke of their burning ascends. Sa Griego ang pulong, eistos ainos ton ainon. Mga na Griego. Eistos ainos ton ainon, which means into the ages of the ages, or forever and ever. Diya sa Marcos 9:48, kini na kanayon usab, where their worm does not die and the fire is not quenched. Ug busa, ang mga di magtotoo kinsa na nga matay ingon nga mga di magtotoo moadto sa torments, gikan diha moadto sa Great White Throne Judgment, ug gikan diha itambog na sila didto sa linaw sa kalayo for one reason and one reason only. And that one reason is tungod kay nakabuhat man sila sa sala nga di na mapasaylo. The one sin for which Christ could not and did not die on the cross. And that is the sin of negative volition, the sin of rejection of Christ as Lord and Savior. Ang gitawag kini og slander of the Holy Spirit in Matthew
12:31 to 32. Ug kini, it's referred to as resisting the Holy Spirit. Nakana sa mga buhat, Kapitulo 7, versikulo 51. So, ang mga di magtotoo, misalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Unbelievers reject Christ as Savior. They wind up in the lake of fire, burning forever and ever. Hangtod sa kangturan. What this does is to neutralize and to show the fallacy of two satanic doctrines that have reared their ugly heads again in the last 15 years in Europe and the United States. Usa niini gitawag og universalism. Ang universalism nagkanayon that ultimately, because Christ died for all, then ultimately all will be saved. Sayop. Kinasayupan. That is damn wrong. As a matter of fact, ang atong Ginoo makes it very clear in Matthew 7:13 to 25. Broad is the way and wide is the gate that leads to destruction, and many are those who go in thereat. While narrow is the way and straight is the path that leads to life, and few are those who go in thereat. Lapad, dako, ang dalan paingon sa kalaglagan, apan hagipot, lisod ang dalan ngadto sa kinabuhi. Ug jutay ra nagasunod nini. Pandaghan katong lapad ug dako nga dalan paingon sa kalaglagan, labihas kadaghan ang nagasunod ni majority. You see? Now, habi nimo, ang atong Ginoo migamit ni ining relative quantitative terms dias Mateo 7, many ug few. Apan matud pa niya na, ang mayoriya, whether that's a simple majority of 51% or 75% or 92%, only God sa iyang pagka-omnisyente ang nasayod. Apan ang kadaghanan, majority sa kaliwatan sa tao is going to wind up in the lake of fire. O tayo mahimo niya na. Ang mayoriya man yun. The minority is going to wind up in heaven. Not because God wants it that way, kundi tungod sa kabubuton sa tao mo iyang gipili. Because man's free will has chosen it that way. No, ito nang may mangutana na ako. Nga naman na may maimpirno. Nga naman. Nahe mo adto sa impirno kay ilang tinuyuan. Sila ay nagbuot nga mo adto. Di man kabubuton sa Diyos nga mo adto ang tao sa impirno. Nang anumang na may impirno. Tungod sa ilang kabubuton, ilang igamit. Kaya di man buot lagi ang Diyos. God does not want it that way. Nga majority will wind up in the lake of fire. Dili. Mauna nga. Kabubutos tao gyud ang isyo nga giatubang sa tao. And therefore, ang mga di magtutuo will not ultimately be saved. What this does, again, is pagpakita sa inaccuracy in the satanic nature of the doctrine called universalism. Na nag-ingon lagi nga, ultimately all people will be saved. Kung yan lain po nga, satanic doctrine along with universalism is what is called annihilationism. Annihilation ba? Annihilationism says nga sa dihang ang di magtutuo mamatay, dili siya mo antos forever. He goes out of existence. He is annihilated. Tinuod ba na? Sayo, yapon. That is not true. That's also damn wrong.
Tungod kay ang tinuod, ang matuod mao kini. Paminaw, ang di magtutuo does not go out of existence. The Bible never says so. Nagingon ba di ang Biblia niya na? Waman. Now, whatever happens sa lawas sa di magtutuo, they may have a funeral and put it in a nice wooden casket nga mukustar kining libuan ka, dolyar ba, pesos ba, o maybe $1 million pesos or dollar worth. If it is gold-plated, o na nindot kayo nga brass, shiny handles, alang kasayon nga itong buswat niini, etc. But that's just 1,000 pesos or dollars cost of chemicals in there. Ang itawag og lawas. Ang kalang sa di magtutuo is going to torments just the same. And they may bury the body in the ground, or maybe it's lost at sea. Tingali, gibuto, it was blown up in an explosion or lost in warfare sa panggubatan. So, kung kini mao mga kalag ining mga lawas, dili magtutuo, atong nasairan gikas doktrina that they are now in torments. But if they were believers, they are now in where? Tuwa na sa langit. Therefore, there is no truth to that satanic false doctrine of universalism and annihilationism. Now we know in Ecclesiastes 3:11, nagkanayon kini that God has placed eternity in the heart of man. Tanang sakob sa kaliwatas tao are not only fully conscious nga naay Dios, Romans 1:18-20 and Psalm 19:1-4. Apana, ang tanang mga sakob sa kaliwatas tao are conscious of the fact that innately they're going to exist forever. Tungod kay ang Dios has written eternity in their heart. Ecclesiastes 3:11, they know that there is life, or there is existence beyond death. Ato ni padayon ugma. Kaya murag iabsan na tas panahon, ayog si piyat sa sumpay niini, pagpadayon nini atong hilisgutan. Magampo ta, amahan na mong langit nun, salamat nining grasya, nga mong ipayamos na ning adlaw, sa pagtuon sa imong balaang pulong. Hinaot nga kinimahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Nga among magamit sa among espirituanong pagkinabuhi. Nining kaduhang bahin sa imong plano. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.